Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya giduaw ni Jesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian o sakit. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha katinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Adto Hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isang yaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong Ginoo maoy gipasabot niingon dire bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Nya niabot na siya. Unsa may timailhan kung moabot na ang Ginoo, dunay isangyaw nga maayong balita. Duna say buhaton nga maayo alang sa mga taong nag-antos sama sa mga masakiton, mga giyawaan, niya hasta ganing mga patay, banhaon o gibuhat gid ni Jesus na pamatud-an gid na gani daghan kay nasina niya mo'y hinungdan nga gipatay siya. Pero sa wala pa patya si Jesus, klaro man na nato nagtigom siya iyang mga followers, iyang mga disipulo, labi na gyud kadtong hardcore sa iyang misyon nga mao ang mga 12 ka apostoles. Niya ang iya sang gibuhat sa 12 ka apostoles, iyang gihatagan o gahom nga pareha sa iyang gahom, pag-ayos masakiton, pagbanhaw sa mga patay, pag-abog sa mga yawa, ug ang pagsangyaw nga maghari na ang Dios. Niya kining maong kuan, mga gahom, gipasa pod ni sa mga apostoles ngadto sa ilang mga sumusunod ug sa tanan nga mga binunyagan in general. Nabunyagan ba mo? So naasan mo'y gahom, ako naasad ko'y gahom sa pag-ayo sa masakiton, pag-abog og mga yawa, pagbanhaw og mga patay, og pagsangyaw sa maayong balita. Tuo mo dili. Hinay man. Kusga. Tuo mo. Muna, dinhi sa atong unang pagbasa, ningon dire si ang Ginoo pinaagi ni propeta Isaías, matuod gayud kini o mga tawo nga nagpuyo sa Jerusalem, dili na gayud kamo maghilak, ayaw duha-duhai nga kaluy-an kamo sa Ginoo, inigsangpit ninyo kaniya, makabati siya ninyo, magsunod siya ninyo, magkuyog siya ninyo, anha siya sa inyong luyo, musulti siya kung asang dalana kamusubay. Mauni ang Espiritu Santo nga maoy magbag-o sa tanan. So kining gahuma, kining Espiritu Santo ni kunsa din nato pagbunyag sad ni Hesus sa iyang mga apostoles, ni kunsad sad na nila labi na gyud sa adlaw sa Pentecostes. Mao nang subo palandongon nga kita ba dinhirong nanimba naalang gyapon ang
kahadlok. Hadlok nga mo himog desisyon nga medyo crucial ba. Naipipila nga akong gi-interview nga kaslunon nga akong gi-advisean nga ayaw lang sa mugdayon o kasal. Nagipipila nga wa gyud ko ni kasal bisag ako'y ilang gisangpit. Nga naman, ako mang kabantay mo kasal ko, ako nang butangan o kanang question. Mukuan man, muatras man, ko unya kaning imong bana, mga bit ni, di ni mo buwagan. So, di na mahimo pa dito, buwagan ko gini siya, basta mga bit. Nako, inig pangutana, dahil nako ni mo inig kasal, dawaton ba ni mo siya nga imong bana, ang imo dahil itubag, oo padre, basta dili lang mga bit. Insya Allah, naon ginako pa dir. Nako, ay nalagdayon. O di na mahimo pa dir. Dayon, andam na biyatanan pa dir. Nako, di mahimo na. Maubitan ng kaslon mo na ay right of marriage, na ay pangutana, kay og di jud ka mutarong og tubag, conditional imong tubag, dili gina pang Ginoo. Sayawa na. Kaya ang Ginoo, ingon man siya, basta yes, basta oo, oo. O basta dili. Pero anak kas tunga-tunga, iya na siyawa. Na, uban in taon, manghilak, kaslalan taon, may padir ako di ko Humanato ni mo nasulti kaganiha. Di na padir, ako nang usbon padir, di na dyan kumubuwag. Nako, kana ba? Nako, bisan pag mga bit o kalima, siya, okay na kay padir, okay na. Nako, kana, muna nindot. Nganong mahadlok man kamong mga bana, hadlok mo mga bit inyong asawa? Tubag. Hadlok mo? Na sa ibana ni tubag, makakabit ka ning naunga. Uy, siguro ano sa mo diha? Ay, yung siguro kamo sa mga asawa, bisag ka na inyong bana o yamot kay nagnaong, di biya na sa naong daogon, anha man na sa hikap daogon. Mao na, unsa may kuan, unsa may angay na tong hinumduman, na atay Espiritu Santo, in kasakita sa dana padir, nagtuo day ka o dili ka hupayon sa Ginoo, iya naman ang gisaad, bulahan kamong nagsubo kay hupayon kamo sa Dios. Nagtuo sa day ka nga tungod lang kay nakapangabit siya, imo bang asawa, imo bang bana, dili na day na siya mausap. Nya unsam ring atong gugma para lang sa mga buutan. Pero sa mga buangon dili nga gisugo mo sa tang Kristo higugmaa inyong kaaway. Ikakalisod sa ng kaaway higugmaon pa dir. Lisod lagi na basta ikaw mo imubuhat. Pero nag-uban lagi siya. Mabitan ang gingon sa unang pagbasa, nag-uban ko ninyo, duol kay ko ninyo. Nya siya may gamhanan sa tanan. Kita muraratag sakyanan. Kanang sakyanan ba, di ba naman na yung manubila, no? Gamay kayo ng manubila. Sa barko, sad, porting dako as barko, kanang ilang timon, kanang ana-anao nila, aperting kamaya ana, ang dito sad sa ilaw mana, ang gaana-ana, dako lagjutay niya kung pad. Ana, pero ang tibok barko, mununot. Nga naman, to may timonel, to may kapitan, the captain of our lives. Kinsa may tinuod nga captain of our lives? Ang Ginoo o ikaw? Giling nga imong tupad. Na kinsa roy kapitan sa imong kinabuhi. Ana. Naguol bagod ang barko, nakadaghan na ni akong pasahero, asa ko ni dadon. Oy, muandar na. Maguol bang sakyanan? Tagpila ka kilometro ang i-travel, nya daghan pa kayong daan nga liko-liko, di maguol, di ay driver, tuyok lang diha. Ikaw ligid, tuyok lang, ikaw makina andar lang, di ay gatimon. Ikaw niyag maguba ko, ay sus na idaghang vulcanizing, na idaghang mga teknisyan. Labaw na gid ang Ginoo nga siya mo'y tag-iyas tanan. Usahay maproblema man ta.
mahiyusas ligid, way ikapalit og ligid. Di asay reserba, utros ang gubaon, wa say hangin. Pero ang Ginoo, always intact, 100% ready and available. Muna, bulahan kitang magpaabot sa Ginoo. Pero timan-an nato nga kung moabot ang Ginoo, suguon dayta niya, gamita ang imong gahom alang sa kaayuhan sa imong isig katawo. Ayaw gamita ang imong gahom nga akong hinatag para sa imong kaugalingon. Kay usahay manggod ang atong kabuutan, atong gamiton para nato, mo na nga pugson sa asawa nga magbinuutan ang bana kay siya buutan ra ba. Pugson sad sa bana nga magbinuutan ang asawa kay siya buutan ra ba. Maingon din, ako faithful ba ako nimo, bantay lang jud ka ha, magbinuang ikanako, bantay lang jud ka. Adi de ka faithful nga tinud-anay. Na may kondisyon. Ako sad nga pare, basig butangan akong kondisyon ang parokya. Basta dako ganing kolekta, ako buutan gyud ko ninyo, ako gatinarong ba ako. Di na gani mo muhatag og dakong kolekta, bantay lang gyud mo nako, biyaan ta gyud mo dinhi. Ana di ay na. Moingon daday ko nga ako magbinuutan jud ko ninyo basta magsige mo palit og slot. Nya di na mo palit. Na undang gyud ko aning obrahan ni asa pa ko padayon aning projeka, bahala na diyang taga San Vicente Ferrer may mag-ako ng lugar. Mangutkot DSO sila si Brad Boy, sila si Brad Loloy, asam tani nimal ni pariang sige magkondisyon na to. Pero kung ang akong gahom, akong gamiton para sa parokya, bahala nagway mo balik nako. Kana, ngayon sa may gahom nako karon, pabagas now, palit mong slot. O na akong gahom. O, tanawa, di ba gahapon, nahalina na sa tag 154 ka slots. O, di ba? Halina. Baga-baga na gini. Mayon taog mahalina na sa tag 300, no? O karon ba karon mahalina nung tag 300, nduta ka, no? Nanatay halin nga sa dopes nga 13,704 slots na. Oh, pakpak na sad. Naapay 41,296 ka slots. Pabagaan pa ninakog maayo sa kong naong. Pero kining pagpabaga sa naong, tawgon tamanig pabaga, para ni mubaga sad ang grasya dinhi sa simbahan, labi na dinhi sa atong parokya. Mubaga ba, di mo nipis. Kaya magpanipis ko na akong naong, magpadaog ko ng mga text nga, sige malagag pangwarta pa din, namin mo text na ako, sige malagag pangwarta, imo ming patuhoon nga, imo nang gibutang sa imong project, hain pa ka na nimo gi-invest. Nga pipilang mo text na ko ana, may nga radyo ko ikabasa na ko, pasayloa sila Ginoo kay wa masayod sa ilang gibuhat. I-post pa ko, pare hingwarta ay, way adlaw, way humili nga dili maghisgot anang iyang slot. Pasayloa sila Ginoo kay wa masayod silang gibuhat. Layo ra kay ni sila sa kamatuoran. Good. Ang padaog man ta ana nga niya man tay Ginoo. Pwede ra man sa nang higugmao nato ang mga tawo magsigig marites nato, magsigig misunderstood, magsigig panghusga. Ato lang na higugmaon good. Di ba? Natanawa, di ba kadugayan? Usa sana sa mo palit og slot. Labi magdepresyon na. Unya naidaghan kay mo testimonya, Pader, naayo gyud akong depresyon tungod sa imong slot. Sukad lang ni palit kog slot. Wan agyog ko magdepresyon, Pader. Makadungog mo na siya. Mingon siya, tingan ka din ako, no? Samot ka na imong depresyon o di ka mo palit. Magani uban naputo sa utang, Pader, tabangi in taon ko nga makabayad ko ani akong utang, nako may pagbupalit kag slot. Ni siya musamot ning utang nako testing ilan. Na ini palit na tog slot. Unsa iyang testimonya after mga 1 year. Ingon siya, Pader,
nilambo ang akong negosyo. Lain na sad ni nga lain sa negosyo, nabayra nako tanan ako mga utang. Ngunang mupalit yung kong daghan-daghang slot na karon. Ako, nindota ana. Sige, slot pa more. Ilan ang eksperyensya. Ako na sa koy ako. Kaya sige, masagog palit aning slot. Nga naman, gahom mo na nato ka ng kwarta. Ang kwarta gahom na. Power. Wealth is power. Yamatod pa ni Kristo, gamita ang inyong gahom para sa pagpapahawa og mga yawa. Tistingi kamong mga pamilya nga nag-away, labi na mo managsuon, gaaway mo anang katigayunan sa inyong ginikanan nga kabilin. Pag hinatagay ko mo, sugdi og usa ka igsuon nga muhatag ngadto siyang usa ka igsuon, imbis mo kiha ka kay giilog imong porsyon sa imong kabahinanan, ihatag ko na. Tanaw na to, di ba bawagtang ang yawa sa kasuko? Di ba? Tanawa ko mong nagbinungulay ng mga banag asawa, tungod lang anang kabit, tungod lang anang bisyo, nga kanang sugal, suyop, o sigarilyo, uban pa, nga mahurot ang kwarta. Tistingi ko gamita ang imong gahom, kanang gugma, power ba yan na? Love is power. Namo kita'y kanta nga, the power of love. Namatod pa ni Kristo kanang gugmab, hait pa na sa espada nga duhay suwab, mudot ginas kasing-kasing. Sige higingong pari og I love you. Di ba madugay mo reply gud mi nga love you to. Madutlan man Ambot ng madre og sige higingong I love you, mubaos mo sa gana, pero ako mahabaos ko usahay. Powerful ng love. Sige higugma ng imong bana nga bisyoso kayo. Hunungan na lang ng sigig paningil o kwarta diha niya. Asa ng iyang kwarta. Higugma lang na. Di ba? Usak higayon ni ana. Mahibong lang ka. Mo intrigar na nimog kwarta. Ang iyang sweldo, 5,000. Muhatag na nimog 500. Di ba? May kadak sa una way hatag-hatag. Singhag pa'y imo. Karon sugod naghatag 500. After mga 3 years ni mo sige higugma niya, hatag na ng 500. Hibong lang kapag birthday ni mo, gisurprise ka, gipalitan kag usa ka litson manok. Di ba? Nga sa una wa gina siya ana. Kana sinugdanan pa lang na, ug di lang na siya mamatay dayon, basi do na pay sunod. Sige lang jud higugma. Nya unsa man na? Dili ba gahom nga imong gipaambit ngadto sa uban og mibunga og kalipay, kalinaw og kalambuan, wa na tong siging syagit-syagit hasta kaadlawng dako, pisti ka, animala ka, gausik-usik lang sa kwarta niya mo lagubo sa kalit kay mo maoy sa tong hubog, animal mo din manglupad ang kaldero ngadto sa gawas bintana. Nawa na to nga naman doon na may usa nga may desisyon, gamito nako ang power of love. Di ba? Nindog na ta.